Tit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 . Nakalihukan ang halad sa UC 2025 usa kini ka selebrasyon ug halad pasalamat alang sa batang Jesus na si Senyor Santo Niño. Nakita ang kinasing-kasing ug halawong nga debosyon sa mga maestra, estudyante ug uban pang mga staff sa UC pinaagi sa usa ka prosesyon ug misa. Ang maong kalihukan naghatag og dakong pasidungog alang sa balaang bata. Ang prosesyon ug misa nga gipahigayon naghatag og talanawon nga puno sa kasaysayan ug tradisyon. Kini nga kalihukan nagpahinumdum sa mga Eusenians sa importansya sa pakikiusa ug sa relihiyosong mga pagtuo nga padayon nga ginasaulog matag tuig. Kining kalihukan nga usa ka matahom ug maanindot nga talan-awon ang nagpahinumdum kanato sa pakighiusa ug sa kasaysayan ug tradisyon isip mga Eusenians sa kining tuigan nga selebrasyon. Daghang salamat Eusenians sa inyong partisipasyon. Daghan pang mga aktibidad ang nagulat sa atua sa maabot pang mga adlaw sa panahon sa sinulog. Ako si Freya Amor Iran o ako si Rian Faith Panadero sa UC Sangdiwa. Tinig ng paralan, sandigan ng katotohanan. Daghang salamat, Viva Pit Senyor!